Ang Simbahang Katoliko. Ang bugtong anak samahan sa langit na naog din Jesuita, gipanganak ni Mariang Birhin. Siya ang nagpundar nining simbahan didto sa Jerusalem sa tuig 33 Anno Domini. Og sumala sa report sa World Almanac, aduna nay kapin sa 100,000 katinuuhan sa tibuok kalibutan nga nagdala sa bansagon nga Kristiyano. Kining tanan gikan sa mga saha nga nagkasiak-siak sa unang pundok nga gipundar ni adtong tuig 1517 ni Martin Luther sa Alemanya. O kung imong gamiton ang imong hustong sentido komon, kini mga simbahana kung tinuuhana, may grasya baka kining langit nun? Kabubuton baka kini o plano baka kini sila sa Dios? Ang tubag dili. Nan unsaan man nila pagluwas makalag sa mga makasasala nga dili man sila mao ang simbahan nga gitukod sa Dios. Ang plano sa Dios mao kini, yang ipadala ang iyang bugtong na dinhi sa kalibutan aron pagpundar og simbahan, pagluwas sa katawhan sa tibuok kalibutan. 1 Kapitulo 3 versikulo 1. Sila nga mga pundador og simbahan, gipadala ba sila sa Dios aron magpundar og simbahan dinhi sa ita pagluwas sa kalibutan? Wala. Hinuon sila ang katumanan sa gipasidaan sa Dios nga sa lahing mga adlaw daghan ang mobiya siyang pundok, simbahan, apan magdala gihapon sila sa iyang ngalan, manudlo sila og pagtulunan, pagpasalaag sa daghan. Mateo Kapitulo 24 versikulo 4, Roma Kapitulo 16 versikulo 17 hangtod 18. Atong hinuktokan pagmayo. Ang papel sa kaaway mao ang pagbanbahin sa katawhan sa Dios, kutob siyang mahimo. Ang plano sa yawa mao ang paguba sa lawas ni Kristo, ang simbahan. Busa ang yawa migamit sa trang matang sa paagi, paguba sa simbahan. Mabitaw nga ang yawa way puas paggamit og mga instrumento aron matuman ang iyang plano, pagbungkag sa lawas ni Kristo. Og tungod ni ining plano sa yawa, si Kristo nagpasidaan sa mga apostolis, nga unya nga maghinapos na ang mga adlaw, daghan ang mobiya siyang pundok, simbahan, apan gihapon, magadala sila sa iyang ngalan, manudlo sila og mga pagtulunan nga makapasalaag sa daghan. Mateo Kapitulo 24, versikulo 4, Buhat Kapitulo 2, versikulo 30-31, Roma Kapitulo 16, versikulo 17 hangtod 18. Mabitaw nga sa may 1,484 years ang gidugayon sa simbahan nga tinukod ni Kristo, matuman ang iyang pasidaan kaysa tuig 1517 si Martin Luther misiakman sa simbahan og nagpundar og iyang mismong simbahan. Mao kini ang yugto sa sinugdanan sa katumanan sa pasidaan ni Kristo sa iyang mga tinun-an. Og ato na kining makita karon sa atong mga mata igsuon. Nagdagsang na kini mga tinuuhan, murag mga uhong nangguho sa tinglipak og tingulan, katumana na kini sa kang Kristo nga pasidaan. Og sila nagwali og nanudlo og pagtulunan nga ang ilara kuno mao ang dalan sa kaluwasan. Roma Kapitulo 16, versikulo 17 hangtod 18. Naning kamot ang yawa nga makayag ang santos nga simbahan, iyang gisuon-suon ang simbahan, og daghan ang nawani sa matuod nga tinuuhan, og nagpatindog sa daghang mga simbahan sa kalibutan aron daghan ang masalaag. Apan bisan pa niya wala niya masuon ang pagkabalaan sa simbahan. Wala ang yawa niya ng langit nung grasya. Mao nga ang iyang mga simbahan dili balaan, hinuon nagkabahin-bahin, kay napukan man siya niini hangtod sa kahangturan, kini tungod siyang pag-alsa batok sa Dios. Unsang pagkahitabua nga nahulog ka man gikan sa langit, o hari sa Babylonia, ang hayag nga kabugason. Unsang pagkahitabua nga napukan ka man. Isaya Kapitulo 14, versikulo 12 hangtod 15. Ang iyang mga simbahan sa indra mailhan nga iyaha, kay walay grasya, dili makapasanto sa magtutuo niini. Hinuon dili malalis ang yawa anay gahom og abilidad. Bisan mangganit sa pagmilagro o pag-ayo og masakiton, makahimo ang yawa. Mabitaw nga ang iyang mga sulugoon nga magtutulo, mursag mga balaan kay makayo man sab og sakit. Apan ang ayo, dili sa grasya nga lagit nun. Ang lawas lang ang naayo, apan ang kalagwala, og patay lang gihapon. Dili sama sa simbahang Katoliko,
belaan o makaluwad sa kalag, kay may gahuman sa pagpasaylo og sila sa usa ka makasasala. Ang mga simbahan nga dili iya sa Dios gadala nining markaha. Una, walay pultahan sa ilang kasing-kasing si Mahal Birhen Maria, ang inahan sa Dios. Ilang giataki o gilampaso kanunay pagbibiay ang mahal nga birhen. Usa kini nga ilhanan gipadayag sa kamatuuran nga makita nato karon. Katong dekreto sa Dios talit sa bitin og sa babay, human ang babay tintala sa unahid didto sa paraiso nga gakanayon. Himuon kung magdinumtanay ikaw og ang babay, himon kung kaaway ang tawag ang bitin, og mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat, dugmo ko niya ang imong ulo, og paakon mo usab ang iyang tikod. Genesis Kapitulo 3, versikulo 15. Human milabay ang 4,000 ka tuig, natuman ang gipamulong sa Dios. Usa ka babay nga ulay, mimabdus ug nanganak og lalaki. Isaiah Kapitulo 7, versikulo 14. Og unya ang maong anak, gapatindog og simbahan. Busa ang inahan sa simbahan, mao si Santa Mariang Birhen. Ang nagpatindog niini, mao si Kristo, ang anak sa babay. Ang bitin ng kanaksad, apan ang matang sa iyang mga anak, imitasyon sa iya sa babay. Mga simbahan ng guho murag mga uhong, gisuon ang iya sa babay, apan dili iya pinatindog sa anak sa babay nga mao si Kristo. Iya pinatindog sa tao lamang. Si Santa Maria Birhen dili gyud dawaton kang bisan kinsang pundok sa tinuuhan gawas sa Katoliko nga simbahan. Kini ilhanan sa kamatuuran sa langit ng dekreto nga ang babay ug ang kaliwatan sa bitin managsantako og magdumtanay, kay ang babay ug ang bitin traditional man nga kaaway. Napukan ang babay sa sala tungod sa ilad sa yawa didto sa paraiso. Si Birhen Maria humot sama og ahos sa simbahang Katoliko. Mga dili makagusto ang bitin og ang mga anak kaliwat niini, kay malipong og mahubog sila sa kasagrado ni Santa Mariang Birhen. Mahilo ang bitin ug ang iyang kaliwatan sa ahos sa simbahang Katoliko, ang simbahan nga tinukod siyang anak si Jesucristo. Ikaduhang marka nga nagtimaan nga ang maong simbahan dili iya sa Dios. Ilang yataki ang kasagrado sa santos nga Eucharistia, nga kuno simbolo lamang. Dili kuno matuod nga lawas og dugo ni Kristo. Dili sila mudawat sa pan ug bino nga matuod nga lawas og dugo ni Kristo sa misteryo sa Eucharistia. Simbolo lamang kuno. Apan ang matuod nga nagpahipi niini mao, dili sila mokaon ni mo inom sa lawas og dugo ni Kristo sa hulagway sa pan ug bino. Kay kung mukaon og miinom sila, mao'y ilang pagkaon og pag-inom sa lawas og dugo ni Santa Maria. Ang lawas og dugo ni Kristo, lawas og dugo ni Santa Maria, isip anak unod nun. Unsaon ni ini nila pagkaon nga traditional enemy man sa bitin ang babae. Ikatlong marka nga ang maong simbahan dili iya sa Dios, ilang giataki ang mga sakramento, labi na ang sakramento sa confession, nga kuno dili tinuod nga makapasaylo ang pari og sala, kay ang pari tao lamang kuno. Ikapat, ilang giataki ang imahen og larawan sa mga santos, kay kuno Dios. Ikalima, ilang giataki ang Santo Papa nga kuno mao ang nagdala sa numero 666, numero sa yawa. Ilang giinsakto pagmaayo ang mga sagradong pasilidades sa santos nga simbahan, kay babag kini mga butanga sa gingharian nga dili iya sa langit, sama ni Mariang Birhen. Nganong allergic mangged sila ni Mariang Birhen? Unsa may gipaluyo nga sugilanon nga nagdumot mangged sila sa inahan sa Dios? Mitumangka sila ni Kristo, apan unsa mang matanga sa ilang pagtuo nga isalikway Manila ang inahan ni Kristo. Mito kuno sila sa anak, apan kaaway nila ang inahan sa anak. Unsa may sala ni Birhen Maria kanila? Lagi kay ang inahan sa anak kaaway man si bitin, og sa kaliwatan sa bitin. Genesis Kapitulo 3, versikulo 15. Mulagi nga ang anak ra ang murag ilang gidawat, apan gisalikway ang inahan nini. Mao kining matanga sa pagtuo nga nagamarka ng daan sa iyang pagkamini. Kay mao kining matanga sa marka sa pagtuo sa mga yawa. Ang yawa mito nga si Kristo Dios, 100%. Walay lalis. Apan ang yawa wala mudawat misupak sa kang Kristo nga pagtulunan.
Mosab kining matanga sa pagtuo sa mga fundamentalista. Mituo sila ni Kristo nga Dios. Personal nilang mangluluwas. Apan misupak sila sa kang Kristo nga pagtulunan og ang gapahimugso ni Kristo dinhi sa kalibutan. Wala nila dawatan ni tahura. Ilang gitan-aw nga usalang kahayop. Dimudo ang ilang pagtuo insulto ni Kristo. Ang ilang pagtuo usa ka mini. Si Birhen Maria usa ka providential woman. Ingon nga arka sa kaluwasan sa kalibutan. Apan ilang gisalikway o gipanamastamasan nga kuno daghan og anak. Ang tinudma kini ang wala mo dawat ni Santa Maria nga inahan ni Kristo, usa ka antikristo. Karon atong ipunting ang atong mga mata nining mga simbahan kung tinuuhan nga tinukod-tukod lang og tao. Ang ilang mga pastor, ministro, leader o mga membro dili makatulon sa babaeng Birhen Maria. Wa og tuo ilang yataki ang Birhen. Natural kini aron ang kamatuoran mulutaw nga ang kaliwat sa bitin mo'y magsigi og tagaw-taw og pahit sa tikod sa babay. Samtang ang babay mo'y magadugmok sa ulo sa bitin. Ang ulo sa bitin gakahulugan ang iyang kaalam og kahibalo, katakus og abilidad sa yawa, pagpanglingla sa katawhan sa kalibutan. Ang ulo sa bitin mao ang plano sa pangilad sa yawa dinhi sa kalibutan. Ang gasigi og pahit sa tikod sa babay, gakahulugan kini nga gasigi og atake ang yawa batok sa babay, si Santa Maria Birhen, pinagit sa daghang sikta sa tinuuhan nga tinukod lang og tao. Mabitaw nga dili kini mga tinuuhana makatuto kang Maring Birhen. Gilasan sila nga magsud-ong ni Maryang Birhen og kini mga simbahana kung dili pa kini katumanan sa papel sa yawa nganong dili man sila mudawat sa babay nga inahan sa Dios. Hinuon ilamang atakihon. Maulang hinuon kini nga paagi silang pagpaila sa katawhan silang matuod nga kulor og balihibo kinsa sila mga bandol sa kaliwatan nga gipasidaan sa Dios didto sa paraiso. Pinaagi nini, klaro kayo nga sila ang gadala sa marka og kulor sa makaliwat sa bitin. Walay wala kanila gaatake sa babae. Ang tanan kanila gaatake kang Maring Birhen. Ang galaban gadipinsa kang Birhen Maria murag gyud ang simbahang Katoliko, ang tinukod siyang anak si Jesucristo. Ang simbahan nga balaan mo lamang ang pultahan sa kaluwasan. O kanang simbahana mao ang tinukod ra ni Kristo. Makatumbo ka ba nga anaa pay laing simbahan nga balaan gawas sa tinukod ni Kristo dinhi sa kalibutan? Kini nga kalain-lain nga kasimbahanan mga balaan ba kini? Dili. Ang pagkaula nila sa langit ng grasya kay dili man Ginoo ang kapundar kanila, mo'y nakapadili nila balaan ni sagrado nga simbahan. Wala sila ni langit ng pasilidades pagbalaan sa mga kalag nga magtutuo kanila ni langit ng pasilidades pagpasaylo sa mga sala sa mga makasasala. Tuod kay sila wala hatagi sa Dios o gahom ni autoridad pagpasaylo og sala, kay sila iyaman lamang tinukod sa tao. Wala man ang Ginoo gasugo ni ga-autorisar kanila pagpundar og simbahan. Kinsa man gud ang tao ikumpara mo sa Dios. Gapundar ang Ginoo og simbahan, gapundar sad ang tao og simbahan. Kinsa may imong tuuhan, ang Dios o ang tao? Hay may labaw, ang tao o ang Dios? Hunahuna aragod mga igsoon. Ang simbahan tinukod og tao dili makaluwas sa mga membro niini. Klaro kaayo ang gaingon ang Dios, kun wala ako, wala kamoy mahimo. Juan Kapitulo 15, versikulo 5. Ang tao may kompetensya sa Dios nining puntuha siyang pagpatindog og simbahan. Unsa may mahimo sa tao nga yaraman kini sa tao? Ang iyang simbahan dili makaluwas bisan kaniya, kay ang iyang simbahan inimbento man lamang niya. Walay gahom ni autoridad pagpasaylo og sala, ni pagbalaan sa kalag sa iyang mga sakop, puno og pulos lang pasalig. Tan-aw ra gud kini mga pagtulunan sa fundamentalista. Walay simbahan, walay tinuuhan nga makaluwas. Wala kunoy simbahan nga makaluwas. Apan wala sila masayad nga gitudlo ni Kristo nga gakanayon. Walay maluwas og dili mahimong membro sa ang lawas simbahan. Kolosa Kapitulo 1 versikulo 18, Kapitulo 3 versikulo 15. Busa diha lamang sa iyang simbahan ang pasalig sa kaluwasan sa tao. Apan ang mga fundamentalista giinsulto nila si Kristo kay ilang giwali o gitudlo nga walay simbahan ni tinuuhan nga makaluwas. Tiaw na unsa ka pagkapisok sa ilang espirituhanong mata.
Wala sila makakita sa simbahan nga tinukod ni Kristo. Ang simbahan lamang nga balaan nga dunay pasalig sa kaluwasan, sakit kini nga kamaturan, apan mao kini ang gipadayag sa santos nga kamaturan, sakit apan makaluwas. Mabitaw nga gipasidan-an ni Kristo ang mga apostolis nga aduna unyay maabot nga mga propeta nga mini nga mga magtutudlo, mini nga magwawali, mini nga mga tinuuhan. 1 Pedro Kapitulo 5, versikulo 8 hangtod 9. Kay ang yawa gaplano o galaraw man usab sa pagsabwag sa iyang ulo, kaalam, adlaw o gabi paguba sa simbahan, og sa maong paagi, daghan unya ang malingla, unya mubiya og mutalikod sa iyang simbahan. Pagbantay kamo sa mga mini nga mga propeta, manhi sila kadinyo, nga daw mga karnero, apan sama sila sa bangis nga mga lubo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili mamungag ubas, ni ang kudyapa mamungag igos. Mateo Kapitulo 7, versikulo 15 hangtod 16. Apan ang kahoy nga walay sakit mamungag maayong bunga, apan ang kahoy nga masakiton dili mamungag maayong bunga. Mateo Kapitulo 7, versikulo 17 hangtod 19. Ang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon o isugnod sa kalayo. Busa mailhan ninyo ang mini nga mga propeta, pinagi sila mga bunga, binuhatan og pagtulunan. Mateo Kapitulo 7, versikulo 15 hangtod 20. Karon tan-awa ninyo mga igsoon, kinsa man nga simbahan nga namungag maayong bunga. Ang maayong bunga sa simbahan mao ang mga santos. Nan karon magsumada kuno kita. Kinsa man nga simbahan karon ang namungag mga santos. Mga protestante ba? Mga fundamentalista ba? Wala. Kung di ang simbahan dragyod nga katoliko, kay iya man kini nga tinanom ni Kristo, kahoy nga maayo og walay sakit, busa mamungag maayo. Kay kahoy man kini tinanom sa Dios. Apan ang tanang simbahan lakip ang fundamentalista nga nanudlo nga sila ray maluwas. Walay bunga maayo, kay ang maong kahoy masakiton, dili sagrado kay tinanuman lang og tao, dili sa Ginoo. Dili maayong kahoy, pait og tunokon, walay maayong bunga. Kini mga kahoya dili makapamungag maayong bunga kay tubugman. Og nabay tubog nga mamungag tamis nga bunga, hinuon makalanag og makahilo. Busa miingon na lang sila nga walay maayong kahoy, bisan og naay maayong kahoy og naay tamis og maayong bunga. Nganong ilang atakihon ang simbahang Katoliko og ang mga bunga niini? Mo kini ang ilang modus operandi pagtabon silang matuog kulor og dagway atubangan sa kamaturan. Ang kamatuuran mao nga ang simbahang Katoliko maong matuod nga kahoy og may maayong mga bunga. Maghisgot kuno kita og simple nga lohika. Ang matuod nga simbahan mao ang simbahan nga balaan, kay balaan man ang iya sa mga butang balaan, sama ba sa kahoy mangga nga tamisan, ang isang mga bunga tamis. Kining simple nga lohika gamatuod kini sa mga fundamentalista nga pundok. Ilang gitudlo nga walay simbahan, walay tinuuhan nga makaluwas. Kini maoy pag-angkon nga ang ilang tinuuhan dili makaluwas kanila. Ang ilang gitudlo nga walay simbahan, walay tinuuhan nga makaluwas, kay ang ilang mismo nga tinuuhan ang dili makaluwas kanila. Sila ray naigo. Gato kita sa labing siguro nga sila na side na nga way bisan usa sa ilang pundok makaluwas kanila. Mabitaw nga ang ilang doktrina nga walay simbahan, walay tinuuhan nga makaluwas. Bunga kini sa ilang natungkaran nga kamaturan diya sa kahaw-ang silang tinuuhan. Gaunay kini pagbutyag sa ilang pagkamao. Ang ilang pagkamao nga dili sila mao ang simbahan nga tinukod ni Kristo. Dimudo ang dili tinukod ni Kristo, dili iya ni Kristo. Ug ang dili iya ni Kristo, walay pasalig ni grasya pagluwas sa kalagnila. Ang taas nga kutay sa panid sa kasaysayan sa simbahan, sulod sa daghang yugto sa kapanahunan, nagmatuod nga walay bisan usa ka pulong nga nakudlit sa papel sa kasaysayan sa simbahan nga dunay santos o nasantos sa simbahan nga dili Katoliko. Hinuon dunay natali sa panid sa kasaysayan sa simbahang Katoliko. Usa ka protestante nakabig sa Katoliko og mihalad silang kinabuhi sa simbahan. Og nasanto sila. Usa sa pila kanila mao si San Juan Ogilvy og si Santa Elizabeth Ann Seton. Si San Juan Ogilvy anak sa ginikanan, ang amahan protestante,
ang inahan Calvinista. Gaduda si Juan og dako sa tinuuhan siyang papa. Tinuod ba kini nga iya sa Dios? Busa mipanaw si Juan ngadto sa Europa sa tuyo sa pagtuon ug pagsusi sa kamatuoran sa mga simbahan. Kinsa ni nila ang giingon og balaan og tinukod sa Dios. Og sa dugan niyang pagsusi-susi ni ini, didto iyang nakab-ot ang kamatuoran nga ang Katoliko nga simbahan mao ang matuod sa tanang simbahan. Balaan og tinukod gayud sa Dios Hesukristo. Og tungod sa minito niyang conviction sa pagtuo ni ini, gapabunyag siya. Unya misulod siya sa seminaryo aron magtuon sa pagapari. Tapos sa tuigan giordinahan siya isip usa ka pari. Yang gihalad ang tibok niyang panahon og kinabuhi sa pag-alagad sa Dios og sa tuig 1976 gikanonisar siya isip usa ka santos sa simbahan sa Dios. Si Santa Elizabeth Ann Seton, anak sa usa ka ministro sa simbahang Anglican Church. Sa tuig 1803 namatay ang iyang bana. Apan wala dagtig dugay nadani siya sa simbahang Katoliko kay diha sa Eucharistia iyang nakita ang pagkabalaan di ay gayud niini. Nagtubo ang iyang pagtudiha sa pagkaanaa gayud ang presensya ni Kristo sa Eucharistia. Hangtod nga nahimo siyang usa ka dakmong kahoy sa pagtuong Katoliko. Og unya gipatindog siya og mga balay tulunghaan alang sa makabus nga walay bayad. Nagpatindog siya og mga balay puloy-anan alang sa magatungha nga walay kapuy-an nga walay bayad sa Nueva York og sa Baltimore. Og dili palang gani dugay si Santa Elizabeth Ann Seton gikanonisar sa santos nga simbahan isip usa ka santa. Walay panid sa kasaysayad sa pundok sa mga sikta sa kasimbahanan usa ka Katoliko na dani sa laing pundok na santos. Sukad pa ni Martin Luther, walay bisan usa silang pundok na santos hangtod karon sa mga fundamentalista. Kay sumala sa gipasidaan ng daan ni San Pablo Apostol, siya nagkanayon. Si Satanas unya magpakasama sa anghel sa kahayag, busa ang yasang mga sulugon, magpakasama sad sa magtutudlo sa katarong, apan diha sa ilang mga bunga, maila sila. Ang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 14 hangtod 15. Unsa may ilang mga bunga? Ang simbahan nga tinukod sa Dios balaan, og siya makaylapon, og may langit ng tuyo ni Kristo, nga iyang simbahan, makaylapon og alang sa tanang tao, sa tanang nasod sa tibok kalibutan, sa tanang panahon, og mga tudlo sa salang kapagtuo, sa tanang dapit, sa tanang suok sa tibok kalibutan. Busa pandlakaw kamo sa tibok kalibutan, og himo sila nga akong mga tinun-an, og tudluin sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Mateo Kapitulo 28, versikulo 19 hangtod 20. Walay nasod sa tibok kalibutan nga wala mawalihi sa simbahang Katoliko. Walay lungsod ni dakbayan sa tibok kalibutan nga walay simbahan kun kapilya nga Katoliko. Gawas lamang ni adto mga nasod nga Arabo ug Muslim kagidili silang balaod. Galukop siya sa tanang dapit so salang kapagtuo, usa ka pagtulunan, usa ka Ginoo, usa ka bunyag o galukop siya sa tibok kalibutan. Mao kini ang kalugan og Katoliko, universal, naglukop sa tibok kalibutan. Ang mga simbahan nga dili Katoliko wala galukop sa tibok kalibutan, wala gatindog sa usa ka pagtuo, usa ka bunyag, sa usa ka pagtulunan, usa ka doktrina. Mao bitaw nga sila gakabungkag-bungkag. Ang ilang mga pastor magtutudlo o mga ministro nanudlo og kalain-laing pagtuo og doktrina. Bisan ang Biblia, sila ra ang gahubad-hubad niini sa ilang kaugalingon lamang. Busa sila nangasalaag. Dili sila magkahiusa, kay dili man sila magkasinabtanay. Dili sila magkauyon. Busang uban nga mga ministro og pastor, magpatinog na lang sad sila og ilang simbahan. Og karon mokabat na sila, kapin og kawaan kalibo ka sikta sa tinuuhan sa tibok kalibutan. Tiaw mo na. Gipundar ni Kristo ang iyang simbahan diha sa mga apostolis, isip batu nga mga haligi niini, pamag-ang. Busa sila gayud ang mga apostolis gapalambo o gapakaylap nini hangtod ngadto sa ilang mga sumusunod ang mga kubispuhan sa simbahan. Ang mga laing simbahan apostolikanhon ba? Dili. Wala na ang unang mga apostolis, una pa sila naggitib. Ang labing ulahi nga apostol namatay sa tuig 100, samtang ang labing una nga simbahan tinukod og tao siglo 1517.
may 1,484 na katuig ang gidugayon niini sa simbahang Katoliko sukad sa pagmundar ni Kristo diha sa mga apostolis, una pa ang mga tinukod og tao. Klaro kaayo ang pasidaan ni San Pablo nga gakanayon, unya kung tunay maabot kaninyo nga manudlo og mga doktrina sumpaki sa gitudlo na kanamo og sa mga sumusunod kanamo, tungluha ninyo sila dayon. Galatia Kapitulo 1, versikulo 18. Wala nilaing pundok pa sa simbahan nga dunay autoridad o gahom sa pagpanudlo og langit nun, gawas lamang sa simbahang Katoliko. Una, ang simbahang Katoliko adunay espesyal nga gahom og autoridad gihatag ni Kristo alang sa pagpanudlo, pagsangyaw, pagpasaylo og sala og pagsanto sa kalag sa mamakasasala nga mibiya na sa sala. Ikaduha, ang simbahang Katoliko may autoridad sa pagpanudlo sa pulong sa Dios. Siya ang magtutudlo og maghuhubad opisyal sa balaang kasulatan. Ikatulo, ang simbahang Katoliko usa sa pagtuo, usa sa doktrina, usa ka panggobyerno. Ikaapat, ang simbahang Katoliko sa kinatibuk-an siyang kasaysayan, siya gapakita sa milagrosong gahom ug kusog, pagkaanaa sa tanang panahon, pagkamakanunayon, pagkawalay pagkausab sa doktrina o pagtulunan. Moray simbahan nga espesyal nga gipadalipdan sa Dios. Mateo Kapitulo 16, versikulo 18 hangtod 19. Ikalima, molang ang simbahan nga gabarog sa iyang kaugalingon ug dili mao sa ni maguba ni mapukan. Ikaunom, ang simbahang Katoliko lamang ang mibarog sa way pagkaunsa batok sa tarang matang sa panggukod, sulod og sagwas, gubat, huwis de kutsilyo, isisma, heritika, reformasyon o uban pa. Wala gyud siya maunsa sa gubat sa una o sa ikaduhang gubat sa kalibutan, bisan sa tanang atake, panghimaraot sa tanang tinuuhan nga nakig-away kaniya. Ikapito, ang simbahang Katoliko dili makadulot kaniya nga gitawag og law of decay and death. Hinuon siya nakasudong o nakasaksi sa mga nasod o panggobyerno nga mitumaw o nahanaw. Nahulog o nangapukang gingharian, diktador nangahulog silang gahom, bisan sa kabangis mga kaaway sa simbahan, din ang mga kagamhanan sa kalibutan nakigbato kaniya. Ang simbahang Katoliko, gapadayon pagbarog ingon o gula gayud maunsa, kay lagi siya sagrado o lawas ni Kristo. Kini maoy pagmatuod sa pulong ni Kristo nga nagkanayon. Bisan ang gangaan sa hadis, dili makaunsa kaniya, og ako magauban kaniya hangtod sa katapusan sa panahon. Mateo Kapitulo 16, versikulo 18 hangtod 19. Busa ang magipanudlo sa mga fundamentalista nga walay simbahan, walay tinuuhan nga makaluwas, usa ka dakong bakak sa tanang panahon, usa ka sakrelihiyo, pagnigar at tubangan sa publiko sa katawhan sa Dios sa kamatuurang langit nun, o sa kabalaanong kamatuuran nga dili malilong og malalis nga si Kristo gapundar og simbahan sa tuig 33. Og ang maong simbahan mao ang iyang lawas nga mistiko nga mao ang dalan sa kaluwasan, og unya karon gidigar kini sa mga fundamentalista nga wala kunoy simbahan nga makaluwas.